Kini mo ay mga litrato nga kuha sa bililhong mga higayon nga kita nagkaubanay. Kini ang mga panahon nga ang katawa mipuno sa hangin. Ang mga saysay sa kinabuhi ug kaagi napasa. Ug ang gugma mao ang nagbugkos kanatong tanan. Sa atong pagtapok karong adlaw, dapiton ko kamo sa paghunong sa makadiyot ug muatras ta sa panahon aron atong masayran kung sa unsang paagi nagsugod ang atong pamilya. Sa dapit sa Luksoan, Placer, Masbate, sa adlaw sa Abril 7, 1939, natawo ang ikaapat nga anak ni Elisa ug Leopoldo Versales o ginganlan siyang Perfecto nga gianggaan ug Piktoy. Siya nagdako kauban ng iyang 8 ka mga igsoong babae ug lalaki. Sa laing bahin, sa tuig 1940, adlaw sa Setyembre 25, sa laing munisipyo sa Katayngan, Barangay Kagbatang, natawo ang ikaduhang anak ni Florencia o Teodolfo et Cabanes o ginganlan siyang Sofriana o mas naila sa angga nga luping. Siya malipayong nagdako, kuyog ang tulo pa niya kaigsuon. Si Piktoy ug Luping nagdako sa tagsa-tagsa nilang yano nga kinabuhi. Hangtod nga ang ilang kapalaran nagsukod. Usa ka ordinaryo nga adlaw sa dihang teenager na sila, si Luping nikuyog sa iyang inahan nga mibisita sa balay sa iyang uyuan nga si Macario et Cabanes nga nagpuyo sa Luksoan, Placer. Ug ang maong balay na himutang tupad mismo sa balay nila Piktoy. Si Luping nga usa ka dalaga atong tungura, gipaila-ila kang Piktoy nga usapod ka ulitaw. Mauto ang unang higayon nga sila gipaila-ila. Usa ka butang ang siguradong mikutaw sa kasing-kasing ni Piktoy atong tungura. Nahibaw-an niyang